orasa way ikabalaka kay walay pag-ulan. Ang among ulan diri kanang hunong-hunong. O kagabi giulan mi og pila ka mga minutos. Giulan and then nawagtang raman pod, pagkawagtang tuloy-tuloy na hangtod ni mga taknaa nga walay ulan. Ang among na sinatian, unlike diya karon sa Caraga ug Davao, murag giulan mo diya karon, ilabi na diya sa Caraga so diri sa amo sa Cagayan de Oro ning mga taknaa walay ulan ang among nasinatian. Kagabi lang mga kabumbo. Og di ta maglangan sa pagpabarog sa nang hugna sa ato mga balita kay gipahimangnuan karon sa laing higayon ni Police Regional Office 10 Director Brigadier General Jason De Guzman ang ilang mga pulis nga dili mangahas nga magpakabayas ngadto sa pipila ka politiko nga hayan mangayo kanilang suporta sa taliabot nga piliay. Kini sa tuyo nga kalikayan ang mga kining maakusahan nga adunay gidapigan ang kapulisan nga mga kandidato nga dakong kasupakan sa balaod. Miingon ang among Police Director diri sa Northern Mindanao mga kabumbo nga ang ngayang patas sa kanunay ang paghatag nila sa serbisyo kay pulos adunay katungod ang mga kandidato nga mangayo sa ilang proteksyon ilabi na sa mga lugar nga peligro ang ilang seguridad. And then diri pod sa amo mga kabombo sa Cagayan de Oro kay nagsilbi karon nga dako nga hagit alang sa Cagayan de Oro City Police Office ang lagpak nga resulta sa Peace and Order Council audit nga nasakmit sa city government alang unta sa SGLG award ngadto milabay nga tuig. Kinihuman nga ang aspito sa seguridad ang nahimong basihan kung ngano nga wala makuha ang maong pasidungog nga gitanyag sa DILG ngadto na sa matag LGU sa kada tuig. Miingon ang among direktor dinhi sa syudad pinaagi ni Kokpo Police Colonel Salvador Adam nga gidawat nila ang mga komento sa pipila apan wala nagpasabot nga sila nagpasagad silang trabaho. Gani maayo ang performance sa Kokpo sa milabay nga katuigan apan adunay wala nabantayan nga aspito hinungdan nga wala maapil isip high performing LGU ang dakbayan sa Cagayan de Oro. Mao ka ng pagpabarog sa hugna sa ato mga balita. Pabarog kay kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Dario Formento. Nagkasalamat sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pit Gambe. Mga kabombo may buntag kanatong atanan. Una sa lakas sa panahon diri sa mga dakbayan diri sa downtown area ni mga oras sa hapsay no nga mga palibot walay mga pag-ulan nga muna sa karon apan kagabi dunay pipila ka bayan sa syudad ug sa among rehiyon nga nakasinati gyapon og mga pag-ulan karong o kagabi karong nga panahon na tungod lagi kini sa mga kining kahimtang usab nga sa among panahon diri sa mga rehiyon niagi nga adlaw o kagapon ano yung mga pagbaha nga nasinatan usab sa pipila ka bayan sa Muriyon tungod sa mga pagbundak sa ulan. Samtang pagpabarog na sa ikanong hugna sa mga balita gibana-banaan nga nasa 40 ngadto sa 100 million pesos ang kinatibuk-an nga kantidad sa mga alahas nga gipangkuha sa mga tulisan kagahapong adlaw human nga ilahang tulis o giransak ang usa ka pawn shop nga nahimutang usab diri sa sentro nga bahin sa mga dakbayan sa Davao sa Ilustre Street ning amo ang syudad. Unahan lang ni siya diri sa Bombo Radio Davao ang Ilustre Street nga kining mga suspek suma sa pag-saysay usab sa gwardya kalit na lang nga misulod sa ilahang pawn shop nga diretso na ni open ni siya way portahan og dayon deklara hold up nga sa ato ang paghinabi usab kagahapon sa usa ka sidewalk vendor nga naara pud tungod sa pawn shop nga namaligya ni siya og kining medyas uban pa mga baligya sa kilid usab sa Hana pawn shop. Kalit lang usab kini nga mga suspek nga nisulod iyang namatikdan nga naigibit-bit nga bag pag abot dito sa tungod sa pawn shop mideklara dayon kini gulap dayon gikuha tong
mga alahas og ang gwardya, duha man ni ka gwardya ni lakin-on sa sulod og napoy usa ka lalaki nga gwardya. Ang gipahapa og gani ang usa sa mga gwardya, gibunalan pa ang tangkugo nga bahin og armas. O gani sumalapad og ang pasasaysi aning usa ka saydok vendor nga dali ra among panghitabo segundos lamang nga iyang nabantayan og nakuha dayon ang mga alahas og dayon sibat sakay sa motorsiklo. Pag-abot sa kanto sa Quirino Avenue sa may San Pedro, diri ang mga suspek nga nagpalya ang motor ng ilang gisakyan. O didto bitbit usab nila ang armas, samtang sige og krang sa ilang motor hangtod nga wala mo andar, didto na nga nanibat og nanagar pa do sa Bangkirod area human nga mi-responde gidayon ang mga otoridad. O didto nanagan padulong sa Bangkiruhan og ang usa nadakpan kini sa mga nausab sa Bangkiruhan public market na babagan kining usa ka suspek nga mo'y nagdala sa bag nga didto gisulod usab ang mga alahas. Og sa pagkakaroon kini nga suspek ang padayon nga giimbestigahan sa mga otoridad kay ang duha ning kaubanan nakasibat og mao na karon ang padayon nga giimbestigahan sa mga otoridad og ginasuta kung asa ang lokasyon karon nga panahona. Samtang sumala pa sa mga otoridad nga kining suspek nga nadakpan kagapong adlaw naila kini nga si alias Johnny nga gikan sa Albuera, Leyte. Di na recover kining mga nagkadaya nga matag-usab sa alahas nga sa banabana sa mga otoridad. Anaan ni sa 40 nga to na sa 100 million pesos ang kantidad og nakumpiska ang usa ka kini nga Armalite nga armas o nya mga pistola o kini nga pistola o mga bala ang anaa karon sa kustodiya sa mga otoridad. O ganasera nga dili na ni bago usab diya sa may Ilustre ang nahitabo usab nga robbery incident gumikan kay niadtong 2015 aduna poy punsyap nga tapad ra pud aning punsyap nga gitulis kagahapon adlaw nga diha pong dapita gitulis pud to sa nakamotor niadtong panahon sa Martilyo Gang. O gani ang gwardiya mo'y nadakpan atong panunang kay nasuta kakonsabod atong mga suspitsado. Mao kana ang mga balita usab gikan sa mga dakbayan sa Davao o karon atong ipasa ang linya usab diya sa may Bombo Radio dyan sa aros pagpabarog sa ikatulong hugnas mga balita pinag-usab ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Dario Pormento, Bombo Radio Philippines Mindanao area, may buntag, kalatong tanan, o nalakan sa panahon sa Mundakbayan, bugnaw-bugnaw ang palibot, basa-basa ang palibot, di pa lamang dugay nga natapos ang pagtaligsik, diri karon sa among dakbayan. Madag-umon ang among kawarangan ning buntaga Bombo Radio Philippines Mindanao area. Sa ikatulong hugna sa mga balita, sa Bombo Reports Mindanao Connection, nadakpan na yun agahapon sa buntag kining usa ka buaya diyan napita sa Purok 6 Barangay Kawas Alabel, Sarangani Province na kundiin duna kini gitason nga 7.5 feet usa ni ka male saltwater crocodile. Bombo Radio Philippines Mindanao area. Now so wala pa sa pipila ka concerned citizen, labi na kining giilang nga si Redin Tapikan nga mo nakita og nidakop ani nasampit nga buaya diha dool sa Lorenzo Aqua Farm. Motong ang Sarangani Provincial Wildlife Quick Response Team ani himo og pag-rescue operation o ganihimo koordinasyon sa personahe sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime o iman sa Bantay Dagat. Kauban pod ang Municipal Environment and Natural Resources o ang diya sa Alabel o sa Malapatan o ang Provincial Local Government Unit sa Sarangani. Gikuha po atensyon sa Sindro Jensan uban pa nga mga ahensya. Ang maong buaya dali kini gi-assist sa DNR-12 pinaagi sa veterinarya ni si Dr. Roy Mihurada kinsa nagkumpirma nga kini nga nasampit nga buaya ang crocodile sa species nga matod pa na kini sa healthy condition. Human nga nakuha kining buaya, dali kining gigapos, pagkahuman gi-plaster o gagahapon sa hapon, plano nila nga anang paggabi dalahon dia sa crocodile farm sa Davao.
O na lang nahitabo agi mga bulan nga ang amahin sa gobyerno tinabangay aron nga madakpan kining buaya. Ang nahitabo pipila ka simana nga nagbutang sila og trap, nagbutang sila og litag sa posibleng agianan ng buaya tungod kay makita manggod ang timailhan nga gasaka ang buaya tungod sa iyang agi. Now, ang gipangbutang nga mga trap bitik sa nakalabay mga adlaw igo lang giwahing. Pero wa sila wad paglaom nga madakpan kining buaya. Sa hapon sa buntag dito sa usa mga bitik na gibutang nasulod ba ng buaya dito na nagkisi-kisi ang buaya Bombo Radyo Mindanao. Anton ka nakita dito sa mga nagbantay nga buaya yun. Nagtawag na yun o mga kaubanan o gipahibalong ahensya nga nakuha na ang buaya. Pero sa bahin sa among taga Pambi, sa among mga ahensya sa gobyerno, dili sila sigurado kung kini nga buaya nga nadakpan kagahapon mao ba ni ang naa sa drone, no? Nga nakita sa nakalabayng mga bulan. Ang ilahaan ni nakuha ang buaya pero padayon gyapon ang koordinasyon sa mga katauhan, sa mga mananagat nga maniid gyapon, mag-obserba gyapon o kung makita na po ng buaya, kinahanglan matud pa nga mopahibalo lang sa mga ahensya sa gobyerno kay sila nang bahala ana Bombo Radyo Philippines Mindanao area. So kagabi gidala sa Davao sa Kulkulan Farm kinasampit nga buaya. So nagtuo sila nga basig may inahan pa ni, may mga igsuon pa ni mao ni nga wala giwala ang paglaom nga basig may makaubanan pa og padayon karon pag-awhag nga magbinantayon, magmonitor o kung may makitaan, report dayon sa pinakadul nga police station di ba sa pinakadul nga Dinar o Pambi para kini matagaan og pagtagan. Bombo Radyo Philippines mo katulong hugna sa mga balita. Bombo Mindanao Connection ito ipas kaupat sa Bombo Radyo Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Aguilar sa Bombo Radio Jansan sa among lakat sa panahon diri sa among dakbayan sa Butuan karo mga orasa. Mabugnaon og padayon ang pagtutaligsik nga among nasinatian gikan sa hinay ngadto na kusog nga pagbundak sa wan. Nga nagresulta ngadto na sa pagtaas gyud sa level sa among Agusan River. Gani sa pagkakaroon ana sa orange level ang tubig sa Agusan River kansa nagpasabot lamang kini nga na sa preemptive evacuation ang mood ani karon sa among nga lokal nga pangamanan labi pa niadto mga ubos-ubos nga mga areas diri sa among syudad kay basis pinakaulahing talaan gikan sa among City Disaster Risk Reduction and Management Department. Kagabi bana-bana nga nana sa 2 metros ang gitason sa pagsaka sa tubig gikan sa normal nga level. Mao na nga gi-paalerto na ang mga lumulupyo sa kilid sa suba ning among dakbayas Butuan og mga lulaying areas nga kinahanglan moalerto og mohikling na sa hinanaling panahon kay aron nga dili maabtan pa sa dugang pang tubig gikan sa ibabaw nga bahin partikular sa may Agusan del Sur. Doon na gilusad nga panagatagbo karon ang konseho sa City Disaster Risk Reduction and Management Council aron isgutan ang mga langkang o himuon nga mga pagprepara donot ining padayon nga pagbundak sa wan o nga resulta ngadto na sa mga pagbaha diri sa among syudad. Ang amo sab nga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council nagtagbo na sab aron na hisgutan ang mga gikinahanglan pang mga preparation o aksyon nga himuon labi pa nadto mga areas nga karon nakasinati na og mga pagbaha partikular ditong dapita sa may area sa Agusan del Sur. Ora Bombo Radyo Mindanao ang ikapat nga ugnas mga balita gikan dapita sa Bombo Radyo Butuan. This time atong ibalabyo itong signals Bombo Radyo Coronadal pinagin sab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radyo Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may muntag ka natong tanan. Nakaos pa niyang post dakbayan sa Coronadal karamuntag sa Webes, pit 77 sa bulan sa Pebrero 2025, hawan ang muang kawanangan. Walay pag-ulan nga napagkit sa amo ang dakbayan.
sa pinagawing 12 oras sa amuang area of responsibility. Papamarog na sa ikalimang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Nag-create na sa Special Investigation Task Group o SITG Vice Mayor Samama ang Police Regional Office Bangsamoro Mas Region Muslim Mindanao ProBar o agod masiguro nga madasig og makahatag sa hustisya sa pagpangpusil. Pinagi ka sa sniper kang Vice Mayor Muhammad Omar Samama sang Lunes, Pebrero 24. Sumala kang ProBar Regional Director Police Brigadier General Romeo Macapaz. Magatutok ang SITG nga gihimo sa pagpanguha sa impormasyon o paghatag sang dalan agod maresolbar ang kaso ug matumod ang mga responsable sa maong sniper attack. Gipayag pod ni Macapaz nga Maguindanao del Sur Police Provincial Office kaupod ng Datopiang Municipal Police Station ang mga patigayon sa mga id-id nga investigasyon o intelligence-driven operation lakip na ang AFP. Kasunod ni ini, ginganyat pod sang ProBar ang publiko nga maghatag sang impormasyon sa kapulisan kung naay mga nahibaloang impormasyon na mga ini agod madasig ang pagpanguha sang detalye og matumod masuta kung kinsa ang naa sa likod sa maong sniper attack. Una naging pahayag sang 6th ID Philippine Army spokesperson Lieutenant Colonel Rodon Orbon, ang spokesperson sang 6th ID nga ang ilang anggulo gidalantaw karon mauni ang terroristic activities sa maong lugar sa Datopiang og sa uban pa nga mga anggulo ginalantaw pod nilang politically motivated ang maong pagpangpusil. Kay lagi ang vice alcalde magapare-elect sa same position sa umalabot nga midterm elections. So sa karon nag-conduct na sang foot patrol ang mga otoridad og nag-conduct pod sa mga checkpoint operation aron masuta kung kinsa ang sniper sa maong insidente. May kantanan ana, grabe pod ang statement of condemnation sa pila ka mga opisyal sang ProBarm o BARM mismo. Labi na ang pila ka mga nagkalaing leader, partido kung kontrapartido man sa maong opisyal, kaya lagi ang ilahang tuyo is malinong, clean, honest o tawhay ng eleksyon sa palabuton nga Mayo 12. So sa karon, suta na, ginatipo na sa otoridad ang pila ka mga eyewitness o closed circuit television footage nga makatumod sa karon sa suspect sa maong pagpangpusil. Ang karang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Ating ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Pinay Kambombo, Pete Gambe. Mga kabombo, inyong bati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports. Mindanao Connection ng adlaw nga Huwebes sa 27 sa bulan sa Pebrero 2025. Inyo nabati sa mga mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao, pinagi ni Bombo Dario Formento, gikan sa Bombo Radio Jansan, Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogong nanukat, gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo!